So guys, mag-usab ta maayong gabi sa tanan nga mag-usab ta og kaniha gun wala na mo tingog ang akong video. So nya nalubat ko dako isa ka cellphone. So ato ipadayon guys, mahatag ta og kapigan karong kagabion. Salamat Ginoo sa akong karon nga sa tanan nga nakadungog niini masaktan ug mabutang sa atong kasing-kasing. Ang word karon is Salmo 38, Kapitulo 1, hangtod 22. Ang title niini guys, ang pag-ampo sa taong nag-antos. O Ginoo, ako badlong nga diha sa imong kasuko. Ayaw ako siluti diha sa imong kapungot. Nutaroy ako nako ang imong udyong o gidaot mo ako. Grabe na ang akong sakit tungod sa imong kasuko. Masakiton ang tibuok kong lawas tungod sa akong mga sala. Nagilumsan ako sa akong mga sala ug nadatugan ako sa kabugat niini. Tungod sa akong kabuang nabaho ug nadunot ang akong mga samad. Nagtiko ko ako ug nalupog ug nabangutan ako sa tibuok adlaw. Taas ang akong hilanat ug hilamatyo na ako. Wala na ako'y umoy o paglaom. Nagagulo ako tungod sa kasubo. Nasayod ka o Ginoo sa akong gipangandoy. Nadungog mo ang akong mga dangoy-ngoy. Nagkusog papitik ang akong kasing-kasing, nawat-an ako umoy. Ug nahalap ang akong mga mata. Likayan ako sa akong mga higala ug silingan, tungod sa akong kabahong. Bisan gani ang akong pamilya naglikay na kanako. Gilit-ad ako ni adtong tinuwa sa paghunos sa akong kinabuhi. Ug gihulga ako ni adtong buot ni dagmal kanako. Ug sa tibok adlaw naglaraw sila dautan batok kanako. Ug sa tibok adlaw naglaraw sila dautan batok. Sama ako sa bungol nga dili makadungog. Ug sama nga dili makasuti. Sama ako sa tawo nga dili makatubag kay dili man makadungog. Apan misalig ako kanimo o Ginoo. Ikaw o Ginoo nga akong Dios. Mao man ang matubag kanako. Ayaw sugtuguti nga ikalipay sa akong mga kaaway ang akong pag-uol. O ipagarbo nila ang akong pagkapukan, hapit na ako matumba ug walay hunong ang akong pag-antos. Gisugid ko ang akong kalapasan ug nahasol ako tungod sa akong mga sala. Gamhanan ug kusgan ang akong mga kaaway. Ug daghan ang nasilag kanako sa walay igo nga kapasikaran. Kadtong may balos ug dautan sa akong kaayo. Akong kaaway kay maayo man akong binuhatan. Ayaw ang taon ako biyae o ayaw pailayo kanako o Diyos ko. Daliya akong pagtabang o Ginoo nga akong maligo. Salamat sa Ginoo no, sa tulong karong kagabion. Nindot kayo siya na sa Salmo 38 na nag-repent siya na mura siya kanang ang unang niyang gibuhat nangayo siya og pasaylo sa Ginoo sa kadako niyang mga sala. Iya na iyang matagamtaman, no? Nanimaho na siya, iyang mga igso, ang iyang mga pamilya di na halos moduol kaniya. Mga higala tanan nawala na sa iya tungod sa iyang kabahong. Kabalo ba mo sa kabahong? So ang katumukan nga mabaho na gani. Nga barag dili na way kaayuhan, kadako makadako. Ini mga igsoon, dako kay dako ang iyang mga pag-ampo, pagpadako na iyang pag-ampo ug pagsalig sa tumuhi nga Dios nga kabalo gid siya nga dili siya mo tugot nga kanang katawan na sa siyang kaaway. Gusto siya nga unsa man ang iyang mga kung unsa man ang iyang mga kanang mga sala bas kaniadto no nga grabe na kadako ni iyang giantusan karon. Naa siya mga pagsulay, kung unsa man kadako sa iyang pagsulay, di siya gusto nga mapildi siya sa kaaway. Kay dako man ang iyang pagtuo nga mabuntog gid niya iyang kaaway no. Ginana mga igsoon nga basin unsa pa kadako sa imong mga pagsulay sa imong kinabuhi. Dili ka angay mag-uol ug ang tanan isalig mo para niya gisalig niya tanan sa Ginoo. Nga di gid siya matumba. No, nga gisalig niya nga musalig siya nga tabangan siya nga ug mutubag siya dak-an niya yang mga padako niya iyang pagsalig ug iyang pagtuo labi na sa mga pag-ampo. Bisan na nga nawala na siya tumoy pero sa iyang hunahon na ayohon siya sa Ginoo
no? nga nga gibaslan siya og kanang gibutang diri nga katong nibalos og daotan sa akong kaayo, no? Imbis maayo siya sa imo ha, baslat siya og daotan, no? Kay maayo man ang iyang binuhatan, maayo man ang akong binuhatan. Mo nang dili siya gusto nga magpabiya, ayaw ko biya, iyang gisalig tanan sa kahitasan, dili siya magpabiya, dili siya magpabiya, banan siya kanunay, hindi siya dako kay iyang repent, dako iyang pagbasol sa iyang mga kasaypanan, no? Nagbasol siya sa iyang kasaypanan, unya gipadako niya iyang pagampo, bisan padako kaya mga pagsulay siyang kinabuhi, nawala na ang iyang mga tanan pamilya, mga higala niya nawala, pero wa gyud siya niundang sa pagampo. Inana na mga igsoon, no? Sa imong kinabuhi karon sa nagtan-aw kung naa mo kay problema, ayaw undang sa pagampo. Number 1 ang pagsalig sa atong buhi nga Dios. Sa karon nga grabe na ka warrior ang kalibutan, no? Di na murag ang naa sa atong mabasa diya sa Biblia ng gawas na, di ba? Hari, batok hari, nagiaway, no, gera, mga dagko nga linog, mga dagko nga bagyo, nang gawas na tanan, kulang na lang nga mubalik ang atong buhi nga Dios. So mao na nagigsuon, no, sa nakabasa sa nakapaminaw ni ining kag word karon kagabi kung dako man ang inyong mga kaproblema diha sa imong gidaladala karon, ampo na tanan sa Ginoo. Kabalo ko nga maluag-luagan ang imong kasing-kasing karong kagabion. Pag imo man madungog, magampo, magbasa ka sa Biblia o mga lagad ka. Tunay nga pagpangalagad wa dili imong nga kanang genuine ba imong kasing-kasing ba nga dili ra inyo nga simba-simba ra ka, magban-uban na ka sa mga Bible study para imong nga kanang Diyos nun ka, kung kanang importante nimo ba sa imong heart nga gikalipay gid nimo nga kanang nalipay jud ko Lord nga mo ni ang akong gibuhat, mo ni ang gihatag kanako. Okay, nindot kaya mga example. Salamat mga igsoon sa inyong pagtan-aw. Bahala na dili na mo mag-like basta nakadungog mo sa pulong karong kagabion. Thank you Lord sa tanan Lord nga gihatag kanako Lord. Salamat kayo Ginoo nga bisan pa sa kadaghan mga pagsulay nibarog ug nibarog nagpadayon gyapon kami sa papangalaga diha kanimo. Dalaygon ang Dios sa walang katapusan, imo ang dungog ug hinaya hangtod sa kanturan. Amen. Thank you. Thank you mga followers ko diri. Salamat sa pag-follow, my new followers. Nag-follow back na ko sa inyo. Salamat sa inyong pagsubaybay. Hinaut pa unta na dili mo mapulaan ang tanas kong Thank you and God bless everyone.